Upat ka adlaw nga water interruption nga gipatuman sa bulk water suppliers sa Cagayan de Oro City Water District nagsugod adlaw Martes. Pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City ug upol sa Misamis Oriental posibleng makasinati og walay agas. Busa pipila ka mga apektadong konsumante midiskarte na. Ani report. Adlaw Martes, nagsugod na ang upat ka adlaw nga halapad nga water interruption nga gipatuman sa Cagayan de Oro City Water District. Subay kini sa hangyo sa bulk water supplier nga Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated kon COBI. Sumala sa COWD, pipila ka mga lugar sa duha ka distrito sa Cagayan de Oro City ug upol sa Misamis Oriental ang apektado sa mga water interruption. Rason niini ang ipahigayong rehabilitasyon sa COBI sa iyang rapid sand filters nga anaa sulod sa ilang planta sa barangay Taguanaw ning syudad. Naka-trigger mauman ang baha nga nahitabo niya tong January 2, no? So dunay dakong baha sa Bukidnon nga diin medyo misamot og migrabe ang damage sa ilang planta. Mao kana nga nangusog na gyud sila nga kinahanglan na gyud kini ma-repair. Tungod sa mong interruption, ang mga konsumante midiskarte na sa pagpangandam alang niini. Usa si Erlin nga adunay karinderya og fish pet store sa barangay Patag sa Cagayan de Oro City ang nabalaka sanglit dako kining epekto sa ilang panginabuhian. Hinungdan nga nagtigom na kinidaan og tubig sa ilang mga drum. Nag-ready jud ko og mga drum sir nga dagko para maka-stock mi og tubig kay panahon nga mahurot ang agas sa tubig or dili na gid mo agas ang tubig. Na ako'y panghugas sa mga plato kay ang karinderya daghan man gid mga on. Dugang pagsabot ang gihangyo karon sa COWD sa ilang mga konsumante. Kini ang unang hugna sa upat ka mga hugna sa halapad nga water interruption nga ipatuman sulod sa 3 ka bulan. Mao kini atong gamiton nga mga water tankers, no, kapuso Cyril sa pag-deliver sa mga areas nga affected kay labi na kung elevated ang area. Medyo wala gyud tubig nga makaabot sa ilang gripo diha. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.